a hundredfold. The cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsoon, atong ipadayon sa pagampo ang kahusay, kalinaw, kauswagan sa tibuok kalibutan, labi na gyud dinhi sa atong nasod. Ito sang hinumduman sa espesyal nga pagampo nga atong mga kaigsuonan nga nabiktima ni adtong crash sa C-130 nga nakakalas gyud ubay-ubay nga kinabuhi. Unya ang ila sa mga pamilya nga nagbangutan karon iampo nato nga hupayon unta sa Ginoo ang ilang mga gibati. Iapil sa natos pagampo kanunay ang atong mga benefactors and donors nga nagtabang nato dinhi sa atong simbahan sa ilang mga financial nga hinabang. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, pinaagi sa pagsugot ni Hesukristo imong anak ug sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan. Palingkawasa kami sa sala ug dad-a kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Sa dihang giabot na sa gutom ang tibuok Ehipto, nangayog pagkaon ang katawhan kang Paraon. Ug giingnan ni Paraon ang tanang Ehiptohanon, pangadto kamo kang Jose ug sunda ang iyang isulti kaninyo. Unya sa dihang mikaylap ug migrabi na ang gutom sa Ehipto, gipangablihan ni Jose ang mga tipiganan sa pagkaon ug gipamiligya kini ngadto sa mga Ehiptohanon. Nangadto sa Ehipto ang katawhan sa ubang kanasuran aron mamalit og pagkaon kang Jose, kay grabe naman ang gutom sa tibuok kalibutan. Kuyog sa ubang tawo miadto sa Ehipto ang mga anak ni Jacob aron pagpalit og pagkaon kay may gutom man sa Kanaan. Ug ingon nga gobernador sa Ehipto na maligya si Jose og pagkaon sa tanang tao sa ubang kanasuran. Miadto kang Jose ang iyang mga igsuon ug miyukbo kaniya. Nailhan ni Jose ang iyang mga igsuon sa pagkakita niya kanila apan nagpakaaron ingnon siya nga wala siya makaila kanila. Masukanon siyang miingon kanila, tagadiin man kamo. Ug mitubag sila, taga Kanaan kami ug mianhi kami aron pagpalit og pagkaon. Unya gibalhog niya sila sa bilangguan sulod sa 3 ka adlaw. Sa ikatulo ka adlaw miingon si Jose kanila, nagsimba ako sa Dios, busa maluwas ang inyong kinabuhi kun buhaton ninyo kini.
Kundili kamo mga bakakon, ang usa lamang kaninyo ang ibilin diha sa balay nga bilangguan ninyo. Makapauli ang uban aron dad-on ninyo ang gigutom ninyong mga pamilya sa napalit ninyong pagkaon. Kinahanglan nga dad-on ninyo kanako ang kamanghura ninyong igsuon aron pagmatuod nga wala kamo magbaka kanako ug sa ingon dili ko kamo patyon. Miuyon sila niini, nag-ingnanay sila. Sadaan gayud kita tungod sa atong gibuhat sa atong igsuon. Nakita ta ang hilabihan niyang kaguol sa dihang nagpakiluoy siya kanato, apan wala siya nato panumbalinga. Busa nagkalisod-lisod na kita karon. Si Ruben miingon, giingnan ko kamo nga dili ninyo hilabtan ang bata, apan wala kamo mamati kanako. O karon nagbayad na kita sa iyang kamatayon. Nakasabot si Jose sa ilang gisulti, apan wala sila masayod niini, kay nakigsulti man sila kaniya pinaagi sa usa ka tigubad. Unya mibiya si Jose kanila ug mihilak siya. Sa dihang makahimo na siya sa pagpakigsulti kanila, mibalik siya ug gikuha niya si Simeon ug iyang gigakos diha sa ilang atubangan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, ihatag ka namo ang imong kaluoy diha sa among pagsalikan nimo. Ginoo, ihatag ka namo ang imong kaluoy diha sa among pagsalikan nimo. Pasalamati ang Ginoo diha sa alpa, sa lira nga napulog-kuldas, awitang iyang mga pagdayeg. Awiti siya ug usa ka bag-ong awit. Ayuha pagkablit ang mga kuldas, uban sa mga singgit sa kalipay. Ginoo, ihatag ka namo ang imong kaluoy diha sa among pagsalikan nimo. Kawangon sa Ginoo ang mga laraw sa kanasuran. Bawon niya ang dawtang mga tuyo sa katawhan. Apan ang laraw sa Ginoo nagabarog sa kahangturan. Ang huna-huna sa iyang kasing-kasing, latas sa tanang kaliwatan. Ginoo, ihatag ka namo ang imong kaluoy diha sa among pagsalikan nimo. Apan ania ang mga mata sa Ginoo, anaa kanila nga mahadlokon kaniya. Kanila nga nagalaom sa iyang kaluoy, aron pagpalingkawas kanila sa kamatayon. O
pag-amping kanila, bisan pa sa panahon sa ating gutom. Ginoo, ihatag ka namo ang imong kaluoy, diha sa among pagsalig kanimo. Hallelujah, hallelujah. Wikain mo, kung nakikinig ako sa iyong mga salita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Ibayaw ikaw. Gitigom ni Jesus ang iyang napulog duha katinun-an o gihatagan sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu o sa pag-ayo sa tanang sakit o balatian. Ang mga ngalan sa napulog duha ka apostoles mao kini. Ang una si Simon nga ginganlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug ang iyang igsuon nga si Juan, mga anak ni Zebedeo, si Felipe ug si Bartolome, si Tomas ug si Mateo, ang kobrador sa buhis, si Santiago, ang anak ni Alfeo ug si Tadeo, si Simon ang patriota ug si Judas Iscariote ang nagbudhi kang Hesus. Kining napulog duha gipadala ni Hesus uban niining mga pahimangno. Ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudiyo ni sa bisan unsang lungsod sa Samaria. Adto hinuon ninyo ang nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Lakaw kamo og isangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, gihisgutan dinhi ang 12 ka anak ni Jacob nga mao ang piniling katawhan sa Dios. Ug ambot nganong 12 basta mao ni ang pagbuot sa Ginoo. Nya kining 12 ka apostoles gimintin na gyud ni hangtod pag-abot ni Kristo na nga wala man ang kani mga anak ni Jacob nangawa man ni sila spasing, wa naman sila kaayo tuos Ginoo, nagkagubot, nagkatibulaag, ang pagtigom ug balik nila purting lisura. Gani hangtod karon sila rasad nimoy magunay-unay o gubat-gubat. Pero si Jesus nagtukod og bag-ong 12 ka pinili nga katawhan, iyan ang gitawag og apostoles. 12 ka apostoles. Ang misyon sa 12 ka apostoles mao ang pagsangyaw sa maayong balita, pagpapahawa og mga yawa, og pag-ayo og mga masakiton. Sa 12 sad katawhan katong tribo, the 12 tribes of Israel, apil adto si Jose, kadto si Jose nga gihisgutan karon nga maoy gobernador na sa Ehipto. Mao gihapon ang misyon sa Ginoo aron magsangyaw nga dunalay usa ka Dios, mao nay maayong balita. Nya ikaduha nga ang Dios muluwas nato pinaagi sa pagpapahawa sa mga dautan, mao to nga ang pagtuo ni Abraham, ni Jacob ug ni Isaac, mao ang ilang gibatunan. Unya dayon ang pag-ayo og mga masakiton. Sa 12 ka anak ni Jacob, ang napo
buangon, ang usa buutan, ang kamanghuran wa say siguro. Wa pa man to siya matao. Pero sa 11 nga nag-una, ang ika-11 mao si Jose nga porting buotana. Ang napo mga siloso kaayo, ilang buot patyon si Jose, motong ilang gihug sa atabay niya, kay mura man sa silag na guilty nga mamatay na diha, kita gyud nakaingon, gibaligya na lang nila sa mga negosyante nga padung ngadto sa Ehipto. Ug mao to nga si Jose gibaligya dito sa Ehipto isip ulipon. Pero tungod lagi sa kabuutan ni Jose, gasunod gid siya sa sugo sa Ginoo, giantos niya ang tanan, wa gyud siya magdumot sa iyang mga igsuon, gidawat ra gid niya ang iyang tanang kalisdanan, gihimo siya sa Ginoo nga bantugang tao sa Ehipto, na raytahan na hinuon siya ni Paraon, ang Pharaoh, ang king of Egypt. Nakuha ninyo ang istorya? Og ang mga buangon niya nga mga igsuon, naghapa-hapa na sa iyang tiilan dito niya, kay wa naman sila kaila, kay perti nagungdugaya niya, hariano na kayo gisulob si Jose rin nakaila nila. Unsa may naas kasing-kasing ni Jose, yawa o Ginoo? Kung kamo pa ato, unsa inyong buhaton aning hapa-hapa nga gihug kas tabay, buot pagyug kang patyon, unsa kay buhaton nimo? Yawan-on mo. Mubawas kita nian ng mga animal, karon lang gid mo, kabaos yun kun yung mga buanga mo, ana kita. Pero si Jose, iya hinong gisiguro nga magkatigom silang 12. Ingon siya, ibili ning usaha, iya lang giagi ba og kana bang hadlok-hadlok ba, ibili ning usa, uli mong siyam nya, dad adinhi ang kamanghuran, di gani ninyo mada, patyon ko ni din amo makabalik dinhi. Ang iya lang gusto nga magkatigom silang 12, so naningkamot siya nga ang 12 maintak. Kakuha gyapon mo? Mao na siya. Karon ari na ta sa gipili ni Jesus. Ang gipili ni Jesus nga 12 ka kana na ang apostoles, dili na kaliwatan, apostoles na. Ang 11 buutan, ang ika-12 buangon. So 11 na sad ang buutan, usa na lang say buangon. Kinsa may buangon? Kinsa? Husga. Muna. Kamo asa man mo nabilong? Karon kamo ba? Asa man mo gusto nga mabilong, sa 11 nga buutan o sa usa nga buangon? Mga naong ninyo, mga Judas, kay tanan. Unsa may gibuhat ni Judas? Iyang gidawat ang tanang kaayuhan, tanang gahom nga gihatag sa Ginoo nila. Gitagaan man sila gahom, pagpapahawag yawa, nakapapahawa sa yawa si Judas didto sa laing tao, pero wa niya papahawaa ang yawa nga naas iyang kasing-kasing. Pero sa laing tao iyang gipapahawa. Giayo sad niya ang mga masakiton, pero wa niya ayuha ang iyang sakit sa pagkasugarol, sa pagkahingwarta o pagkabakakon. Wa niya ayuha. Ang laing tao ra iyang giayo. Na si nakaapa ni Judas. Ngayon sa may resulta, si Judas nagbudhi sa iyang Ginoo. Ang 11 ni sugot sa sugo sa Ginoo. Hangtod karon mga bunga na ta sa 11 ka apostoles. Pero kadtong nasod sa Israel, awa na to, papas na to, kay pagkamatay ni Jose, gitigom sila ni Moises, pagkahuman, pag-abot sa Kanaan, nag-away na pod sila, hangtod nangabungkag, nagdiyos-diyos na pod sila dito, hangtod yun nga wa na gid sila mo ila, hangtod gani karon kadaghanan nila, wa mo dawat ni Hesus nga mao ang manluluwas nga ilang gipaabot. Wa sila dawat. Mao na bungkag gid sila. Unsa may leksyon ani?
nga kita untang tanan nga mga nituo ni Hesus ato sa duntang ibutang sa atong hunahuna o kasing-kasing nga ang atong misyon una ang pagsangyaw gyud nga naghari na ang Ginoo. Sa inyong balay, unsa inyong gisangyaw? Kinsay hari didto? Hoy, kinsay hari sa inyong balay oy. Ana, kamo ambot pila ka buok nato nagsangyaw nga magingos mga anak, dong day naghari ang Ginoo sa atong balay ha. Ang Ginoo gyud paharia. Oy, kamo mo'y mga hari oy. Dinhis parokya kinsa may gisangyaw dinhi nga hari. Dali maka-identify pare. Ay kamo no inyo sa kong i-appeal. Bitaw tinuod sad bitaw. Kusog ang pare ba? Ngano man maningil dahil ba? Unsa mo wa mo bata? Hari gyud pare. Mao na failure sa kuani. Ana kamo sad otro sad. Mao na sugod karon ato na ning usbon atong kinaiya ha. Ato na yung isangyaw nga ang Ginoo mo'y hari. Nga sao man na paghimo nga ang Ginoo mo'y hari. Ang unang buhaton mga lagad kita sa usag-usang. Kay mga lagad gani ka, di jud ka hari. Di ba? Wa jud ka maghari-hari. Kana ikay mo serba. Pras dinhi, ako'y manilhig. Wa na ra ba ko manilhig da. Ako'y manglimpyo. Wa na sa ko manglimpyo. Ana, ngita lang kong paagi nga, makaalagad sa ko. Uy, sayo kay kong mumata dinhi. Magsige kong basa sa mga text messages. Mga donations. Kaya di na ako basahon, di na ako replyan, basin o niya withdrawon og balik. Alas 3 pa lang imidya sa buntag, mauna na akong buhaton. Nakaroon gani, hanghang pa akong mata. Ay daghan kayong mga kuan, mga text messages. Wa na gani ko kaayo ka text sa madre, no? Kay tungod sa text messages. Ay, kamo sa no, to sa no panagsara man gud agud. Anya ana nga ikaduha ako sa nang gipaningkamutan nga dili ko mag-claim nga naa ako'y kwarta. Kinahanglan ang kwarta belongs to the church, dili nako. Mo na doon na sa ko'y pamaagi dinhi nga ako sang ibalik ang kwarta nga musod sa akong kamot nganha sa simbahan. Og tingali nakita po na ninyo sa ako sang mga kuyog og sa ang simbahan wa ra dinhi sa teritoryo sa San Vicente Ferrer. Ang simbahan all over the world mo na karon anatay natabangan nga mga parokya, mga eskwelahan, mga katawhan nga wa dinhi mabilong pero na naglisod atong gitabangan. Dako nakitag natabang sa mga tao sa atong charitable work. Ako niya nang i-report karong Domingo kung buhi pa mo ha. Basin pa makabati pa mo karong Domingo pero gudi mo kabati. Sao man dito lang mo sa langit paminaw. Mo na ako sang pamaagis pag-alagad. In short, mga lagad ganita atog yung i-empty ang atong kaugalingon. Kana bang wa tay gi-claim nga ato kay ang usa ka alagad sulugoon, dili gina mo angkon nga siya'y tag-iya sa usa ka butang. Kay kung siya nay tag-iya sa usa ka butang, di na siya magpasugo. Nanglitan kamo ron, mo claim mo nga kamoy tag-iya sa inyong balay. Nya mo ingon ko ron ninyo, iirog ang inyong koral kay pitos kay dan. Iirog ba ang inyong koral kay pitos kay dan? Motuman mo. Ikaw, buwang ka na, ako'y tag-iya na. Labi na yung atuon ta mo dito, ato ning iirog day ha, ato ning iirog og mga 1 meter lang kay para makaluag-luag ta dinhi sa tuagianan. Sugot mo. Kay ikiha tanong kang buanga kang paria ka, mana ka. Di ka pasugo sige kuno, sway claim ng inyong lawas na kamoy tag-iya. Nya asawa ka, sigihan kag kulatas imong bana, nya sugoon dayon ka sa Ginoo, pasayloa lang kun tamparuson imong pikas aping, patamparos lang sang pikas. Mingon ka, ngigagod abuse naman na. Pero mingon ka,
ang Ginoo mo'y tag-iya ani, nya sama sa mahal nga birhen ba, sulugoon ako sa Dios, hangtod gyud ka mamatay. Ano? Ikaduha, ang pagpapahawa og mga yawa. Ang yawa day nga atong papahawaon, dili ka nang naa diha sa atong isig kataw, unaha pagpapahawa ang yawa nga naas imong kasing-kasing. Muna si Jose, ni aksyon unta siya, kato, nakasiguro dyan ko nga ni aksyon, inisugod ang iyang pagsulti sa mga igsoon. Sa to pa, naging say aksyon nga iya unta tong panimaslan. Pero unsa mayang gibuhat, migawas siya og mihilak pag-ayo. Mihilak. Kanang paghilak, maunay makawagtang sa yawa. Tistingi ra gud ninyo masakitan mo, ayaw pagyaw-yaw. Ayaw gyud pagyaw-yaw. Ayaw pagsigig subay-subay, sigig analyze, buang animal. Ako gabinuutan ko siya, gabinuang yun, buang yun, wag gyud respeto ako, sige kong antos, wag gyud siya kakita. Ayaw ana. Musamot man ang yawa diha nimo. Unsa may imong buhaton? Hilak. Hilak nga way reklamo. Hilak ba? Ilingi ana imong tupad. Kusog ka mo hilak o reklamo? Sige ko na, asa mga kusog ka mo hilak o reklamo? Oy, pagliningi ay mo ba? Wala mo liningi ay. Nya mo tubag sang usa, lain maning ako pa din, hilak pero reklamo. So, ayaw, hilak lang, ayaw reklamo. Ano? Mo na makapawagtang gisyawa. Mo bitaw si Jesus, nihilak siya. Gibudhian siyang Judas, nihilak siya. Ang mahal nga birhen, mihilak og maayo, pero wa gi reklamo. Ana. Nya ikatulo dayon, sa to? Sa to ikatulo? Pag-ayo sa mga masakiton. Ana. Unsaon man pag-ayo ang masakiton, kinahanglang andam kang mamatay para sa imong isig katawo. Parihan ni San Roque, nag-atiman siya sa mga masakiton, natakdan siya og namatay siya sa sakit. Muna kini karong atong gibuhat nga sige tag tinaptapay, hinaot unta nga anda mong mamatay. Gi ko no. Lingi ako no na imong tupad. Ing naandam kong mamatay para nimo. Sige, ina. O ingo din na imong tupad, too, bago ni di man gani kang papasaylo na ko sa akong utang, imo magani paninglon. Mo na magpakamatay. Pero kana ba, willing unta ta magpakamatay? Mo bitang atong gitawag og atong mga modern heroes, ang atong mga frontliners nga nakigkumbati aning COVID-19. Daghan gid nilang nangamatay, mga doctors, mga nurses, nangamatay in town sa ilang yung pag-atiman sa atong mga masakiton. Natakdan gid sila. Mao na ato og silang pasalamatan. Diha sa inyong balay, naidaghan diyang masakiton, labi na gid ng mga bata, mga batanon nga nanga-addict sa computer. Masakiton ba yain tao na sila? Nya unsaon na ninyo pagpatay? Pagpatay. Unsaon na ninyo pag-ayo? Kinahanglang di gid mo magsigig yaw-yaw, di mo magsig pangasaba nila, dili mo magsigig criticize kay mosamot gid na sila ka-addicts computer. Ngano man kada nimo yaw-yaw, sakit man na para nila. Nya asa man mawa ang ilang kasakit adto sa computer games, adto sa TikTok, adto sa ilang mga Facebook. Mao nang mosamot na gid noon sila ungot dito. Kay wa naman sila laing kalipay, kadto naman lang. Nya labi na gyud igo ra kang muyaw-yaw, nya lakaw dayon, di na jud ka mo hapuhap nila, di na ka mo gaos-gaos, di na ka mo unong, di na ka maminaw sa ilang isulti. Mo na imong mga anak wa lang sa isulti-sulti. Hastang ilang isulti nimo i-text na. May nakaw ko. Gi-text na nya mo kuan sa ka, motubag sa ka kay. Unsa naman like communication? Nya kay paglakaw dito tuwa may musugat sad where you na patay ka to. Malupig ka to, lupig ka. Muna ayuha ang mga masakiton, paduol, higugmaa ang mga tao nga naay sakit, ang mga tao nga addict, ang mga tao nga physically masakiton, higugmaa ayaw likay. Muna si Kristo mitipon sa mga masakiton
Kay matod pa niya, ang masakiton ra, maoy nagkinahanglag doktor, dili ang mga maayog lawas. Hinaut unta, nga mahimotang tig sangyaw og tig padayon, tig preservar sa 12 ka mga apostoles aron mapatindog nato ang simbahan nga mao ang bag-ong Israel, bag-ong pinili na katawhan sa Dios. Manindog ta mga buutan. Mga igsuon, magampo kita ngadto sa atong amahan nga iyatang hatagag kadasig sa pagsunod sa Ginoo. Ato karong pangayoon kaniya nga mapaubsanon ang atong gikinahanglan ug moingon kita, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga pangulo sa simbahan, nga sa kanunay magmadasigon sila ug malig-on taliwala sa mga pagsulay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong nasod, ilabi na sa mga nagdumala sa katungdanang publiko, nga sa kanunay ilang mapatunhay ang kalinaw o kahiusa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19, nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga nangamatay nga makaambit na sila sa bangkete nga gitagana alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Patalinghugi Ginoo ang among mga pagampo nga among gituboy kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagon, nadawat na mo kining among gihalat, ang panugbino nga abot sa yuta. Hugi naman sa kamot sa mga tao, mahimo silang talanon sa kalagalang kanamon. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tut sa kaangturan. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tut sa kaangturan.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton Tal sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Walang usab sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining gasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon, pinaagi ni Kristo among Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug Matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Kay ang imong hinigugmang anak mao ang pulong nga nagbuhat sa tanan, siya ang among manluluwas ug manunubos nga imong gipadala kanamo. Nahimo siyang tao ug gianak ni Maria nga Birhen pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Misugot siya sa imong pagbuot og nakapanag-iya alang kanamo og santos nga lungsod. Midupa siya sa krus aron paglaglag sa kamatayon og pagpadayag sa pagkabanhaw. Busa ang mga anghel sa kalangitan nagadaig sa imong himaya ug nagduyog sa tanan mong mga santos diha sa wayhunong nga pag-awit sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila.
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. He is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, whose lamp a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami mohunong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi niining Eucharistia. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Horatio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamo tuwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gihatahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usas mga nindot nga gasa, nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Diyos non nga kahiusa, divine unity. Nya mahitabo ra ni kung sama sa 12 ka apostoles, sama usab ni Jose, ato gyong tumanon ang sugo sa Ginoo. Update sa atong nahalin sa mga slots, ang hope and opportunity. Doon na natay halin as of yesterday nga niabot nag 4,469, 531 na lang gyud ang nahibilin sa St. Vincent Healing Strength para sa atong retablo na nasa tay halin nga 2,591, 1,409 na lang gyud ang nahibilin. So atong pakpakan ang mga taong namalit ani. Salamat kayo tanan. Ya, naintay daghan pang mamalit aron mahurot na ni siya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Tayo'y may katungkulan at pananagutan ng kapwa'y akayin kay Kristong butihin. 500 years of jubilee, 500 years of blessings, 500 years of graces. We